Duha ka mga senior citizens ang naangol human na dumbulan sa usa ka multicab sa poblasyon Pardo sa Baros Muntang. Samtang taxi driver nga nakulatahan sa duha ka mga motorista desidido nga musang atong kaso. Siluan Merundina sa report. Gidala sa tambalanan sa mga sakop sa Cebu City DRRMO kining duha ka mga babaeng senior citizens nga na nag-edad og 70 anyos ug 73 anyos. Nadumbulan ang duha sa pampasaherong multicab samtang milabang sa daan subay sa pedestrian lane. Matod sa multicab driver nga si Fernando Lanyas, mihunong man siya dihang nakita niyang nilabang ang duha ka babaeng senior citizens apan gidumbulan siya sa nagsunod niyang armored van. Bato may kay ako tugi palabag kay pedestrian man. Nihurong ko na sila, wak kabantay kawan. Mutong na, pag impact multicab na, aksiyog labay kawan. Mutong na ego sila, dua ka tiguang. Depensa sa driver sa armored van. Di full brake siya, di imbis ako gasunod sa ko, nag-full brake ko niya, di naman mada sa brake, naigo gid siya. Naigo gid ang multicab niya. Nam din nilabang do katiguang, di man makita nako kay armored bin na, di nato makita tanang side sa kanang kilid. Nag-abot sa buhatan sa Cebu City Traffic Enforcement Unit ang duha ka mga driver uban ang tag-iya sa multicab ug sa armored van. Matod sa traffic police, sad-an sa insidente ang driver sa armored van. Base sa tungkuan na to, balaod na to, nagintay one car apart. Distance yun, sa ilang atubangan. So, layabol kita nasluyo, magtanaw to sa atong tubangan to na sakyanan. Matod ni Police Corporal Rosalio Lauron, traffic investigator, nga mga bukol sa agtang, samad sa siko ug kamot, ang nahiaguman sa duha ka mga babaeng senior citizens. Nahiagom usab ug samad sa siko ang usa ka pasahero sa multicab. Apan silang tanan, matod sa traffic investigator, way planong mosangat og reklamo basta abagahon lang sa driver sa armored van ang gastuhan sa tambalanan. Sa laing traffic accident sa poblasyon Pardo niadtong Biyernes sa gabi, desidido gayud nga mopasaka og kaso ang taxi driver nga gitabangan pagkulata sa duha ka motorista nga naigo sa luyong bahin sa iyang taxi. Kinibisan pa man kun muhangyo ang naasoy mga motorista nga abagahon ang gastuhan niya sa tambalanan ug ang pagpaayo sa iyang taxi. At least nga sa sunod maghuna-huna na sa sila kung sa angay nilang buhaton kung sa sunod mahitabo na pod. Ang duha ka mga motorista na nag-edad og 50 ug 59 anyos kinsa gitanggong na karon sa Police Station 7 nagdumili pagluwat og pamahayag. Uban ni Godfrey Relien og Rod Prado, Luan Merondina. Balitang Bisda.